Pipila ka mga suliran sa kadalanan ang gihisgutan sa Cagayan de Oro City Council. Lakip dinhi ang mga giingong hanap nga pedestrian lanes ug ngit-ngit nga street lights nga naghatod og risgo sa mga motorista. Mga opisina nga makahatag og solusyon niini nakatakdang ipatawag sa konseho. Ani ang report. Pinaagi sa usa ka special report gitukoy ni Councilor George Christopher Guking ang iyang naobserbahan sa mga kadalanan sa Cagayan de Oro City atol sa iyang paglibot sa syudad. Lakip dinhi ang giingong mga hanap nga pedestrian lanes mapa sa sentrong bahin sama sa Kugon Market, ingon man sa mga dalan padulong sa uptown ug mismo sa uptown area sa syudad. Matod sa konsehal, dunay mga lugar nga klaro ang pintal sa pedestrian lanes apan tungod sab kuno sa gikaplastaran sa pipila ka streetlight sa syudad. Mao nga dili kini makita ug matabunan sa mga suga nga gikan sa mga sakyanan nga gabiyahe sa kadalanan. Busa buot niya nga matun-an ang mga posibleng lakang aron masolusyonan kini ug malikayan ang mga posibleng disgrasya sa kadalanan. Gusto po na po nga ipa-explore kada bitang mga tilted nga street lights para mahayagan ang mga pedestrian lanes labi na kung lapad kayong dalan, kung naa magani proper lighting sa kilid-kilid pag-abot sa tunga sa solid line, di na din mo makita, so usap po na siya. So basing pwede nato na ma-explore nga mga solusyon. Sa paglibot sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa syudad, tuod man pipila ka pedestrian lanes ang hanap na ang pintal ug halos dili na maklaro. Hinoon human mahisgutan sa konseho, gilayon kini gipasa ngadto sa komitiba sa infrastructure ug public utilities ug nakatakdang imbitaran ang mga ahensya sa gobyerno nga nakatahas para niini. Medyo dako siya nga butang or dili siya pasok sa trabaho sa syudad, kana di mo ko familiar kay di man akong committee. Siguro nag-istorya ni daan ni Councilor Eric Salcedo nga pwede sa ta mag-consider nga magbuhatag resolution requesting for the intervention po sa DPWH. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.